Kinabuhi ka, dunay nag-atima dinhi sa kalibutan. Kita gibantaya bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalaban. Ang kinabuhitan, dunay nag-atima dinhi sa kalibutan. Kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalaban. Wala'y laing magbalantay, di atiman pagyud kita kanunay kang sus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw sige, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabago, nga ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Wala'y laing magbalantay, iatiman pagyud kita kanunay kang Sus. Ikaw ako makapahulay kang Sus. Ikaw ako makapahulay. Usa padayon ta sa pag-alaga niya, diha sa pagsimba, magkahiyo sa kita, dili na to kalimtan. Pag tinabangay kitang tanan, buhat nga maayo kita gantihan. Wala'y laing magbalantay, iatiman pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. You go there and get it in person, but I don't think there are many cases like this. There's iya sa tanan, ikaw ang nagmugna ning kadagatan ug kalangitan.
Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalimutan, mahanaw sa lamang. Ang magpapili ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daton sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalikon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, nagtulo sa tanan, katawhan mo gianda. Nga akong
ngalan mo, Diyos. Kaya ang pulong mo kinabuhi ko, kaya ang pulong mo kinabuhi ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iadima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunomon mo kung nakadasi, nagaligo sa pagtungko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iadima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunomon mong nakadasi, nagaligo sa pagtungko. Angayang kang daigon sa tanang panahon, kayang gugma mo ganun ay iyong manungo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daigon sa tanang panahon, kayang gugma mo ganun ay iyong maunungo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom, salamat Amahan sa imuhang pagpatiman, sa imong pagpanalipod ka namo. Salamat O Dios sa imong pakiguban, paghatag sa tanan nga among gihangyo kanimo. Salamat O Dios sa adlaw nga puno sa panalangin nga diin imong ipasinati o gidugang sa matag usa nga mito misalig kanimo. Dining takna kami nagkahiusa sa pagdaig kanimo.
sa pagpasidong, pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa tanang panahon sa matag usa namo ang kakinabuhi. Imo kaming giubanan, ug imo kaming giproteksyonan, ug imo kaming gisuplayan. Walay nagkulang sa imong pag-amuma kanamo Amahan. Puta nga dili gid kami mo hikaw sa mga pagdahig pagpasalamat tungod kay ang among kinabuhi gikan man kanimo. Ang among kinabuhi imo nang gibayran, imo nang gibag-o, imo nang ginluan o gibalaan o gimatarong aron kami mahimong takos angayan sa paghalad, pagdahig, pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpaminaw na usab sa imo mga pulong, pagkat-on sa imo mga mensahe. Salamat o Dios sa imuhang pagkamaayo. Salamat o Dios sa imuhang pag-uban, pagpagigsulti kanamo karon niining among panag-uban sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. I-bless kami Amahan sa pangalan ni Jesus. In Jesus name, amen o amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban. Welcome sa ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Good morning og sa mga kaigsuunan nga nagsunod sa ato ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko og sa taang mo replay niini. Isa ko bang mga unos o balot apan ang gingaso wa mahupiso tunog ko bagyo sa kinabuhi ko di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko mao ang pagkain mo ang pagsayaw igabalos ko. Good morning, good morning, good morning. Sa tanan nga nakatune in na sa ato ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. May buntag o kumusta ka mo nining kabuntagon. Ako nagtuog akong gideklarar nga naa mo kanunay sa kalipay, kalinaw maayong panglawas ug labos sa tanan sa pag-amuma sa Ginoo. Igabalos ko nimo. Mayong buntag, mayong nga pagiguban sa tanang nagsunod sa itong programa pinaagi sa atong FM station 101.3 sa nag-alay mga FM station nga nag-hook up sa itong programa. Good morning ug ang Dios magpanalangin. Mayong nga buntag, mayong pagiguban ni Kylie Jan, ni Yamsi Ninaw. Maayong nga buntag pastor, maayo ang atong buhi nga Dios tanang panahon watching from Bukidnon. Maayong nga buntag, maayong nga pakiguban ni Pastor Sharon Ramirez. Good morning. May buntag, maayong nga pakiguban og ni GPC Santiago. Good morning Pastor Requesong Kanos Apakaha. Kanos Apakaha. Okay, ako ni nga pangitaon. Mga pagdaig igabalos ko nimo Ginoo. Okay, igabalos ko Ginoo ang mga pagdaig. Nindot kayo mga awit magalangit. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Pastor Sharon Ramirez, si Maya Inok, Brother Benlinario Florentino. Mayong buntag ni Bibs Inocelias. Maayong buntag pastor og sa tanan nga manaminaw karon sa imong live pastor. Salamat sa Ginoo nga makapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo. Pastor, request unta kog awit dalang panan ka. Sa nag-request og kanos apakaha, dili na ko makita dire. Kay katabang tasya na magpasan sa atong mga dala. Walay lain nga makatabang sa atong pagpuyos kalibutan sa mga problema o mga pagsulay o mga kabugatog kagulanan, si Jesus lamang. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan ang bugtong pamaagi sa Ginoo kanunay epektibo. Walay makababang, walay makapaggang.
ikaw hatagan sa Dios ug unsay atong gikinahanglan. Bisag unsay atong pangayoon, si Jesus namulong. Sa pangalan ni Jesus, kita sa Dios atimanon. Mayong gabuntag, mayong nga pagkiguban ni Alina Berdin Francisco. Mayong gabuntag Pastor Gideon watching from Kuwait. Good morning. Kumusta mo diha mga OFW atong mga kaigsunan? Matud pa hero sa mga kamingawan. Kanabitaw nga isog diha sa bisag unsa nga klaseng kamingaw. Tungod sa tabang sa Ginoo dalaygon ang Dios sa pag-atiman kaninyo diha. Good morning ni Susana Pagira. Maayong nga buntag Pastor Gideon, Pastora Russell og sa tanan anaminaw. Salamat sa Ginoo niining sayo sa kabutagon. Makakaon na pod og sayo ang atong kalag sa mensahe sa Dios dalaygon ang atong buhi nga Dios kanatong tanan. Good morning Joy Palacio. May buntag ni Susana Pagira og ni Pabstil Manuel. Good morning si Malin Bayang. Mayong buntag Pastor dalaygon ang Dios ning sayo sa kabutagon. Sister Vivian, good morning. Si Kobe Jan Sermona, maayong buntag. Good morning Pastor dalaygon ang Ginoo sa kinabuhi Pastor. Makatuon na pod kami sa maagi sa Ginoo. God bless. Okay, salamat kay sa Ginoo. May buntag usab ni Brother Baltasar Conigo. May buntag ni mo diha Bartasal. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban sa imuha nga kinabuhi sa imong pamilya. Good morning. Mayong buntag ni Dong Julito. Atong igsuon diha sa Canada. Good morning. Kumusta mo diha Dong Joel uban sa imong buutan og kugihang asawa? Ang Dios magapadayon ng pagpanalangin kaninyo diha. Ang kalipay o kalinaw dili gayod ihikaw sa Ginoo. O gunay pinakaimportante nga magpuyo ta sa kalibutan nga malipayon, malinawon, punos pakigdait. Aron kita makahalad sa mga pagdaig, pagpasalamat uban ang kalipay. Good morning, Bulanon in Canada. Mayong nga buntag, mayong nga pagpaminaw ni Pastor Sharon Ramirez. Good morning, Pastor Gideon. Shout out sa tanang Faith Tabernacle, Kapalong, Davao del Norte. May buntag, mayong pagpaminaw atong mga kaigsunan diha sa Davao, Kapalong, Davao del Norte. Good morning. Kabalumi nga ng mata na mo diha. Ang uban nanisay-sikay na para pamahaw. Ang uban naglingkod-lingkod nagharuhay. Tungod sa pagkamaayos Ginoo kay gipanalangin ang giatubang giatiman ta niya. Mayong nga buntag, mayong pakiguban ni Clisti Pargan Ribas Rivolin. Awit pag-alangit takos. Ako asang tagaan pagtagad. Kining awit makalangit nga dalang panan ka. Diri lang sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ka. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Haris Alarcio. Good morning, mayong pagpaminaw. Si Benjamin Moriano, may buntag, og si Rose Basin, matod pa. Good morning, Pastor Gideon, og sa tanang nagsunod sa programa Dalaygon ng Dios sa laing adlaw sa atong kinabuhi. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Rizal. Good morning nimo diha Sister Rachel. Si Lorena Traya, good morning. Si Nobs Bacalso, maayong buntag. Sister Nars Boyan, good morning nimo diha Sister Nars. Ato igso diha sa Bohol. Si Kobe Chan Sermona, good morning. Si Benjamin Mariano, salamat sa Ginoo sa ato sa pag-atiman kanatong tanan. Si Iniri Kabaluna, good morning Pastor Gideon from Maya, Daan Bantayan. God bless natong tanan. Nindot kayo mga kaigsunan ang mga minsay sa awit nga nagpahinumdum ka nato sa panahon nga mobati tag kalisod. Dili ta ngay mabalaka kay dunatay dalang panan sa tanang panahon anda mo tabang. Dalang panan ka. Dios sa gugma. Nga matod pasbalaan kasulatan ni ining mga takna ang Dios nagmapailubon.
Kay dili gusto ang Dios nga sa imong pamilya dili madala. Gusto sa Dios nga tanan nimong pamilya madala sa pagbalik niya. Unang sangyawe samtang buhi pa ug may panahon pa ang imong pamilya. Good morning ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay ug maayong pakiguban ug salamat kaayo sa pag-share ni Sister Nars Buyan ug ni Noel Cesar matod pa. Good morning Pastor, watching here in Bacolod City, Libertad Public Market, galanog-lanog ka dinhi. Oy, may buntag sa atong mga kaigsunan diha sa Hilonggo, labi na sa Bacolod City, Libertad Public Market. Matod pa naglanog-lanog ang mga mensahe sa Dios diha. Good morning ninyong tanan. Kumusta nga to ang mga kaigsoonang mga tindera, ang mga customer diha? Ano man obra mo subong. Mao ra gyud taon ay ako ang nakatunan nga Hilonggo ginagmay lang. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban matod pa dire. Kana dinhi maayong buntag sa pamilya ni Cesar kag Navarro sa Kanduni. Request kog awit makalangit ang takna hapit na. Thanks Pastor. Uy sa payan. Good morning ninyong tanan. Happy listening sa tanan. Dalaygon ng Dios magpanalangin. Atong hinumduman mga kaigsoon sa pagpuyo nato sa kalibutan, dunay mga panahon nga dili nato masabtan. Mo aksyon tag kaguliyang o kagubot pero hinumdumi ang makahatag kalinaw sa atong pagpuyo ug makapawagtang sa kagubot ang Dios lamang. Kay matod pa siya ang maghatag og kalinaw. Unay sa tanang panahon dalang panang na atong Dios. Pero dili sa tanan nga mga tao nga ning dangop gidawat sa Dios. Kay nganuman doon naman po'y ni mga tao nga ning dangop sa Ginoo pero doon na po'y gisaligan. Murag doon ay reserba ba nga kung dugay-dugay gani mo mabati nila ang tubag sa Ginoo. Oy, moduol man po di ay sa tao. Unang ang uban mangayog milagro, murag dugay-dugay man nabati nila ang milagro. Amo na nga modangop sa mga orasyonan. May buntag maayo nga pagiguban ni Jocelyn sa Lapare, Flores. May buntag nimo di Sister Jocelyn. Mayong buntag Pastor watching from San Lorenzo, Kawayan, Biliran. Uy, maayong buntag sa ato mga kaigsunan Dios Biliran ha. Kumusta mo diha sa Biliran? Ang Dios magatiman, magapanalangin kaninyo. Happy listening, happy watching lang yun ha. Good morning. Ayaw ninyo kalimti ang giingon ni Haring Solomon. Diha sa Panultihon Kapitulo 17:22, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay. Ang paglaom kana bitaw nga kadasig mga matay na siya, mga wagtang na hinanay ng mawa kung sige kag kaguol. Alisod man pod kaayo nga kanang naa kay kaguol, maghari ang kaguol unya mukalit ra pug kag kalipay. Unya mukalit kag kalipay, mukalit ra pug kaguol. Matod pas pinulungan sa Bisaya. Ay naunsa naman ang tao na di ay siya. O na nga kinahanglan gyud nga magmalipayon ra gyud ta. Ingon si Pablo, pasalamati ang Dios bisan unsay modangat kaninyo. Kay mao na ang kabubuton sa Dios. Buti pasabot itang mga Kristohanon 100% gagitiman o gitipigan sa atong buhay nga Dios. Awit makalangit diri sa atong panaguban. Takos. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo. Mayong buntag, mayong pakiguban sa atong igsuon diri, matod pa. Maayong
Maayong morning. Good morning, Pastor, watching from Bangan, Kalinan, Davao City. God bless you, Pastor, og sa imong pamilya. Gikan ni Noli Mi Gahi Ukon. Maayong buntag nimo diha, Sister Noli. Sister o Noli Mi. May buntag nimo diha, sis. Good morning. Maayong nga buntag. Shout out ko, Pastor, sa akong manghod, Pastor Vil Anib. Naa siya sa Tagum City, Davao del Norte karon nagtrabaho. May buntag ni Pastor Vel. Pastor Vel, maayong buntag. Ang Dios paday magapanalangin. Mga pastor gyud no, salamat kayo mga igsuon, mga puro mga pastor, mga alagad sa Ginoo niya na ipagpangumustahay pagkanindota paminahon. Salamat kayo, Pastor Sharon Ramirez. Amen, Pastor. Salamat sa Ginoo sa iyang kanunay nga pag-uban o pag-atiman sa tanang panahon. To God be all glory. Matot pa ni Dong Julito Olbulanon in Canada. Salamat kaayo pagkalayuan ang yun ng mga nasura, no? Salamat sa iyahang pag-atiman sa inyong kinabuhi diha. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Jocelyn. Good morning, Pastor Gideon, og sa tanan, salamat sa Ginoo o salamat sa Dios sa panibagong umaga sa atong mga kinabuhi. Dalaygon ang buhi nga Dios. May buntag, may pakiguban ni Sister Norberta Yotransi. Good morning, Pastor, og sa tanan nagsunod ning maong programa. God bless always, Pastor, og sa tibok mong pamilya. Dalaygon ang Dios watching here in Bindoy. Mayong pakiguban ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Yes, happy morning, Gid. Pastor, okay ni hilunggo sad niya atong isuon. Yes, happy morning, Gid. Pastor, good morning to all viewers sa pagkamaayo Gid sa aton nga Ginoo. Salamat sa iya nga pag-uban kanato kanan subong. May buntag maayo nga pakiguban. Si Pastor Sharon Ramirez request ko kanta, Pastor, title Gipa Baton. Sige, ato ni tagaano niyag pagtagad. Apay naghulat pod nga awit nga gi-request atong igsuon nga nanukad diha sa Bacolod. Sa Libertad, no? Morning ninyong tanan. Kumusta man diha ang inyong paninda? Ang inyong mga pagpanikay-sikay. Kumusta mo diha? Ang Dios magaproteksyon o magamuma o magabantay kaninyo. Magpadala ang Dios sa iyang gamahan ng mga anghel. Kini ako ang gideklara sa ngalan ni Jesus. Salig lang o ayaw kalimot sa pagpasalamat. Atong igsuon si Tatay Arnold Pasyon. Ganano ka diha sa Mandawi. Good morning ninyo diha, tay. Atong kauban nga kaniadto kugihan kaayo nga mukuyog-kuyog yun kay moadto misigig Bohol diha sa Gindakpan, sa Talibon, diha sa sa tong islaha diha Dawahon man siguro to. Niya abot diha si Tapi, abot dito sa Hagbuaya. Kugihan kaayo ni Tatay umaoy magdadala sa gitara. May buntag ninyo diha, Tay Arnold Pasyon. Good morning. I-bless mo sa Ginoo diha. Sister Susana Pablio atong igsuon nga nanukad sa Thailand. Good morning. Ang Dios magpanalangin. Ihalad ko. Matod pa sa awit makalangit nga ihalad gyud nato ang tanan, ang tibok natong kinabuhi. Ngano man sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19. Dili na kita mo'y tagiya sa ato ang kinabuhi, sa atong lawas, sa atong pagkatao, kalag, lawas o espiritu, kay gibayran na ni sa Ginoo. Niya gidasig ta sa maong mensahe, busa gamitan ninyo ang inyong lawas alang sa kahimayaan sa atong nga Dios. Awit pagkalangit, diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang takna hapit na. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa itong igsuon nga nanukad diha sa Bacolod, Lilibertad, good morning. Mao ni ang awit nga inyong gi-request. Ang takna hapit na nga si Jesu
Kristo mubalik. Mubalik ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Nga wa gyud tay kalibutan. Importante ra gyud nga kitang tanan makapangandam. Ako sang tumbayaon ang ako ang mga mahal nga mga silingan dire nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa ato ang FM station 11.3. Si Nang Sarila, Bro Pidong, maayong buntag o maayong nga pagpaminaw ni Brother Moses Cardinte. Maayong buntag ni mo diha Brad Moses o ni Sister Prima, maayong buntag o ni Sister Jinke no diha sa Tubod, ato mga igsuon diha sa Malaigang, Dong Marvin, Daiden, good morning og diha sa Proper Sardinia. Mayong buntag ni Dundon, good morning ninyo diha Bradon, kumusta mo? Og simpre ang atong igsuon nga nanoka diha si Sitio Linaw, kanunay na ay kalinaw, Brother Julius, good morning. Og ato ang igsuon si Paring Joel, Maring Kura, si Gao Dodong og Day Pamila, good morning. Papa Binbin, Mama Bibin og Dayinyin og si Tungwilji, good morning. Kung mga pagtumbaya og ako ang mga pang-ampo og deklarar nga kitang tanan malipayon. Mga Tamayo family, good morning. Og sa mga De Villieres family, mayong pagtig-uban. Sa tanan nga nagsunod sa atong nga programa pinaagi sa FM station, good morning, I declare blessing. Ug doon na pag mga listener no nga naa dito sa nagkalalain nga barangay nga maabtan ni ining ato ang programa, good morning ninyong tanan. Ang Dios magapanalangin. Si Sara Poniador, blessed morning pastor watching here in Solongon. May buntag nimo diha day Sara. Ug si Mylene, good morning, ato igsuon nga naa sa gawas sa nasod. Si Lorena Traya, good morning. Ang Diyos magpanalangin. Si Bing Dandan, ang Diyos magauban. Dalaygon ang Diyos magapanalangin. Atong Tagalog pagtagad ang gi-request diri gipabaton diri lang sa atong programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Oras sa atong programa alas 6:53 na sa kaputagon. Human ining maong awit gipabaton. Maadto na ta sa hisgot sa pulong sa Ginoo. Sa kadugay kong nagpaabot o nangita, sa butang amupuno ang kinabuhi ko. Mayong buntag ni Sister Mylene, matod pa good morning pastor og satanan. Si Jose Dandan Umbion, maayong buntag pastor Gideon og satanan. May buntag sab nimo diha Jose. Si Jumar Tumagin, morning pastor, dalaygon ang Ginoo ning matahom nga kabuntagon. Kanunay jud mi nagatan-aw sa imuhang live dire sa Nabungturan, Davao, Di Oro, Dreams 77 Motor Shop. Oy, may buntag sa Dreams 77 Motor Shop. Good morning. Good morning kaninyong tanan. Ang Dios magpanalangin sa tanan ninyong mga kauban diha. Brother Jumar, ang Dios magapanalangin og ang imong pamilya ubanan og proteksyonan sa atong Dios. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, akong gihangyo gyud ang matag usa kung mahimo pwede ni nato nga tagaan og pagtagad ang pangutana nganong kitang mga Kristohanon dili man mo silibrar sa gitawag Halloween o sa lain nga pinulungan kining gitawag karag-karag, kalag-kalag.
Pero sa ako ang pagkabata noon kaniadto, kay nagbata man gyud kong Kristohanon, mo apil mamig kalag-kalag sa una. Kusog man kaayoming mangalag. Unya panahon sa kalag-kalag, di gyud ko kalimot mga kaigsunan, asa ganito nga mag-aso nga mga balay, mao gyud amo ang atuon. Unya dagko kayo mi og kanang jacket. Laglom kay bulsa kay dito sa amo sa una na mamisilingan nga taga gyud kalag-kalag. Magluto gyud to sila. Unya sila ramay na ay basakan. Sila ray na ay humayan ba. Unya alang namo manggod kaysa amo ang yuta dito sa Negros, dili magyud matuno ang humay, puro ra gyud na mais. Unya dito sa amo ang dapit wala gyud humayan. Gawas lamang sa usa namo silingan nga naay basakan. Siya ra poy na ay basakan adto. Unya sa among sitio og sa kasitbit sa among sitio wala gyud kahumayan. Kung naamay na ay naghumay haskang layo arasan. Mao na nga alang sa moa sa gamay pa ko kaniadto, kanang humay murag sud-an na namo. Kanang humay amo nang isuwa og kuan kanon nga mais. Di ko kalimot ana mga kaigsunan nga kung maglungag na gani ang amo ang inahan og humay, kanang murag maglaway na mi. Lami gyud kaayo namo ng humay. Karon ini kalag-kalag dili gyud may malimot mga kaigsunan. Di gyud may malimot mga igsuon isa tong balay nga muluto og kana bitaw mga putahe nga gikan sa humay. Murag kanang kanon ba nga gikan sa humay nga maghimo to siya og budbod, bingka, unya paghimo po to siya baybay, kanang sinangag na siyang humay lubkon dayong mura og himuong mura og kana bitaw murag bibingka nga pinasunog. Una nga lami kay na unya na po sila'y manihan. Sila po'y magamag tsikulate. Mao na ngini kalag-kalag mga igsuon. Wa pa'y kalag-kalag laglob na kaayo mo ang bulsa sa among jacket. Kay pagustuhan ra mami og kuha. Pertay yung pagkadaghana. Unya kami mga bata kaniadto magsuruya mag-usa mami, magpanon-panon mi. Mao na nga muadto mi adto inig uli perting pagkadaghan nagdala. Unya sa una pong panahon kana bitawng sa pinulungan pa binisaya pa kayo ba. Sirok ayog sudan. Kanang salain nga mga pinulungan kanang hidlaw kaig sudan ba. Kanang uhaw kaayo talagsa ra mo kaayo kakaog sudan sa una. Talagsa ra gyud kaayo makakaon og sudan mga kaigsunan mo na nga maningkamot yun mi kung asa tong mag-aso-aso. Asa ganitong aso ng buntag ini kaudto-udto amo ang ginusuroyon. Unya mo kaon ra mi kinagmay kay para makatapon mis laing balay. Mao na akong mahinumduman sa panahon sa kalag-kalag. Mga lagmi. Unya wag gyud ko pamalando nga dili gyud ito mao. Nga ming simpatiya sa buhat sa gitawag Halloween or gitawag kalag-kalag. Gani mao pa man siguro roy na nabatasan sa mga kabukiran. Pero diri sa kabukiran murag kasagaran nga akong mahinumduman na sila'y kanang ihaw-ihaw murag inana no. So muna akong nahinumduman mga kaigsunan. Matod pa diri ni Tony tagaan og pagtagad. Kung doon na mo'y mga ginagmay og dinagko nga mga tubag ato nang tagaan og pagtagad. Mahitungod sa pangutana nga ato karong hisgutan mga kaigsunan diri sa ato nga panaguban. Nganong kitang mga magtotoo o nganong kitang Kristohanon gidid-an man sapak sa ulog ining kalag-kalag. Nganong gidid-an man o niya kining pulong gidid-an dili tao ang nagsugo niini kundili ang Dios
Nga kaniadto wala na ko masayre. Daghan pa kaayong mga butang kaniadto sa akong pagkakristohanon. Diin bata pagyud ko mga igsoon. Nga wa pagyud taon ko'y kalibutan. Sa uban pang mga pagtulunan nga gibilin sa Dios sa balaang kasulatan tungod kay kristohanon sad ko sa una nga wa po ko'y basa-basa. Tungod pod sa ako ang mga ginikanan nga ano naman to'y mga morning devotion matag buntag kay nabatasan gito sa ako ang mga ginikanan lamang akong mahinumduman off and on sila kay usahay mangpod ang ako ang amahan muundang mangpuguto siya sa pagpangalagad off and on ba nay madasig unya pila ka bulan moabot og pila ka tuig muundang na pus pagpangalagad mangita na pumig simbahan kami nga akong mama og ako mga igsuon, manglakaw na po mig pila ka oras para makasimba gyud mis Ginoo. Kay ang ako ang papa ni undang na pod og pagwali, off and on ang ako ang papa kaniadto. Niya wala gyud natoy mga morning devotion, evening devotion pero wala gyud mi tudlo sa Biblia. Lahi gyud kaayo kana bitawng mga anak nga tudloan gyud i-hands on gyud sa mga ginikanan nga tudloan gyud sa Biblia. Ya sa una ang mga gitawag Sunday school diha sa mga kabataan, kantar po'y kasagaran, ya lo istorya, undang na. Onya, mana nga pag-abot sa kalagkalag mga kaigsunan, wa gyud ko'y mga mensahe nga mo dipinsa sa ako ang kinabuhi para dili ko mo apil sa kalihukan sa kalagkalag. Tungod kay wala ko'y kalibutan, natural mo apil gyud ko. Pero sa diha nga gitawag ko sa Ginoo, gidasig ko sa pagtuon sa iyang mga mensahe, doon na di ay mga pagtulunan ang atong Ginoo nga pagdili natong mga magtotoo sa pag-apil o gitawag kalag-kalag. So alang nimo mga kaigsunan sa imong pagkakristohanon doon na ba kay gamay, dako, nga nasayran, nga nung kinahanglan dili ta muapil ni ining gitawag kalag-kalag. Sige, ako ning hulat-hulaton diha sa atong panag-uban ang inyohang mga maanindot kayong mga mensahe mahitungod sa inyohang kahibalo nganong kinahanglan, nganong dili ta moapil sa gitawag kalag-kalag. May buntag ni Lia Jean Tahanlangit og si As Hirli. May buntag pastor watching from Pinamungahan, Cebu. Oy, may buntag des Pinamungahan. Nakaanha ko dihas Pinamungahan, nakapanulod ko dihag Langob. Kumusta? Good morning kaninyong tanan. Si kay aton dagaan og pagtagad si Jose Dandan. Matod pa watching from Sambuagita. Sambuagita diri sa unahan sa Dawin. Mao ba? Dumagite. Unsay sunod ganis Dumagite? Murag daa man na diha dapit Sambuagita. O sakto ba ko? Sige. Si Lia Jean Tahanlangit, blessed morning pastor. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong kinabuhi ta. Amen no? From Imbantog, Baungon, Bukidnon. Si Maiti Madagat, good morning. Cerilia Torres, maayong pagpaminaw. Numalin Alpuerto, Katakutan, maayong pagpaminaw. Cerila S. Torres, taga Negros Sadco, pastor. Mausad na ang among kalipay sa una dito. O di ba wa di ako mag-inusara? Mao gyud na akong kalipay pod sa una, magkalagala gani ay kanang pero nga mo apong balay mag-ihaw-ihaw pod to kay naay mo duol sad. Pero Kristohanon mi mag-ihaw-ihaw sad mi unya wala ray halad-halad. Wala ray halad-halad. Ihaw-ihaw ra pod mi kamo para dunay mo masaag makakaon pod. Munay ako ang nahinumduman kaniadto. Si Elis na Alimag, matod pa blessed morning pastor og sa tanan nga mga kaigsuonan. Matod pa diri nakatawa ko. Naminaw nimo pastor, nakahinumdum noon ko pastor, ingon ana pod ko sa una. Pastor, inig abot sa kalagkalag mo adto dayon sa silingan kaon binignit biko pero karon salamat sa Ginoo wala na jud. Okay. Unsa may rason nga nung wala naman ka maghimo na ani? Sister Elena og sa uban pa na to mga kaigsuonan.
Mangutana ko no ko ninyo sa inyong pagtumbaya sa tong programa be. Kung unsa may hinungdan o unsa may rason nganong kinahanglan na dili ta mo apil ni ining selebrasyon sa gitawag kalag-kalag. Kinahanglan kitang mga Kristiyano magtotoo nga sa atong pagka-inosente kaniadto atong isugilon og atong ipadayag diri sa atong panag-uban nganong unsa may mga rason nganong dili man ta mo apil. Sa una mga kaigsuonan, ang ako ang ginikanan kay magwawali man gito akong papa o uban sa mga kapastoran nga nahimong kailan ako sa ako ang pagka-Kristohanon batan-on pa. Nasayran ako nga dili gyud angayan o dili gyud wala gyud ba gitukod sa Ginoo nga kitang mga magtotoo mo apel sa kitawag kalag-kalag. Pero tungod kay do na manggupoy mo ayo. Matud pa sa ako ang amahan og sa akong inahan na amagoy mo ayon mo nang mag-ihaw-ihaw na lang punta kay para makapakaon punta pero dili lang ta mo halad. Amo nay akong nahinumduman mga kaigsonan nga panahon sa kalag-kalag. Dunay mo sa ka makakaon pod. Kay na may ihaw unya sa una ra ba hidlaw kaayog kanang karne. Askang pagkadalo agyog karne sa una. Kanang di gani ko kalimot mga kaigsonan na ganito'y na hinumduman ako nga usa ka lugar nga kung mag-kumpira, mag-birthday, wala may anniversary sa wedding anniversary, wala man na sa una. Wa gyud ko kabantay nga na ay wedding anniversary sa una. Kay murag apiki siguro kay isang panahon. Unya ang ako rang mahinumduman kanang mag-birthday. Unya na ay mga kasal, mga kumpira sa kasal. Tungod kay kana bitong talagsar kay makakaon og karne, talagsar pod kaayo wala man pud kaayo yung mga nagbuhi kaniadto og mga baboy. Na gani ihaw mga kaigsoon magkumpira na hugupan gyud nas mga tao. Karon na may usa ka dapit mga kaigsonan dito dapit sa Negros, may usa ka pamilya nga nagkumpira. Mga unom siguro ko to kadagko kay baboy, hugup ang mga tao. Perting pagka daghana. Karon pag kinananay na, dungan-dungan pag yung kinasal, buti pasabot nindot kayong pagkaon kay dungan-dungan gud sa kinasal. Naunsa man na nga tablaw mamigukod sa sudan, kay nang lutaw man ang nangka og munggos. Asa man ang sudan ani nga uno man to kabukdag ko kay baboy. Nagay nana ba? Murag kusog kay mo saving og sudan. Muna nga ang gipalutaw ang nangka ra gyud og ang munggos. Tablaw taw may gukod-gukod unya ganahan kay ko anang sudan kaniadto kanang karne nga baboy o kanang pansit pagkalami ana kaniadto. Karon murag wala na, lami na kayo ang utan mo'y pinakalami, way makalabaw sa sudan nga utan karong panahon na. Tungod na siguro nis kadaghan nga mga frozen food nga gipangsuroy na bisan ganis kabukiran. May buntag ni Sasi Kundi og ni Leticia Mondihar. Sige, ako ni nga tagaan og pagtagad. Si Malin nga naa karon sa gawas sa nasod, matud pa ang Halloween pastor pang demonic festival. Pang demonic festival tungod kay usas mga kanabitang mga ilhanan kabalo mo anang mga costume anang about anang Halloween puro gyud demonic. Na ay sungay-sungay, na ay dakog mata, na ay mga kalabira. Ako sa una nga nagtrabaho pa ko sa syudad na family driver ko, nakitaan ko sa kong amo nga kabalo kong mudisinyo. Kay ako gani mo tigarin sa ilahang mga flower diha sa ilang sala. Nya matagtulo ka adlaw, after 3 days ako gitong ilisan ang ilang mga disenyo dagay dato man sila kay sila may tag-iyas barko diha sa Cebu. Muna nga ako'y tigdisenyo nila. Ako'y tigdisenyo sa ilang sala. Mamalit kog bulak dito sa carbon. Unya ako mo'y tigdisenyo. Unya palangga gyud ko kay ato sa akong amo. Gani dako kay kog sweldo ato. Pertin dako akong sweldo. Unya inig mga naay selebrasyon, ako mo'y tig-design sa mga bulak.
malipay man pud ang kung amo inigtan-aw sa ako ang trabaho. Karon kay inig kalag-kalag, tagaan man ko niya og budget. Tagaan ko niya budget 10,000. Kay ipapalit niya ang mga costume, niya kanang mga sana lawa-lawa. Niya kahoy-kahoy, mga kulukalabira, mga itom nga na panapton. Mo na iyang gusto nga kuan kanang tan-awon inig kalag-kalag. So mo na ako ang kuan sad kanang trabaho inig kalag-kalag. Design kog mga kanang kahoy-kahoy. Unya kay akong mahinumduman kay tigsunlod man pugog bangag. Naaman po'y mga bangag nga mura man pug abat. Amo po to'y ako ang dadon nga i-design. Mangutanang akong amo nga moingon gyud John, asa makakakitaan ning disenyo ha nga murag bag-o pa kaayos ako ang mata. Manawag din sa siya ang maiga. Ali mo diri kay na ako'y gihikay-hikay. Ari mo diri kay na nagkuang ko magsalo-salo ta. Manawag dito sa iyahang mga silingan o iyahang mga pamilya. Katurpong mga kailar po niya, labi na gid iyang pamilya, iyang mga anak, iyang tawagan. Ya, manugi din to siya nga na ako'y driver diri nga grabe kay mo design. Niya mo na nga palangga kay nako, palangga kuno kay niya. Amo na nga iya dang gipakita ang akong design magbangag-bangag, murag bangag-bangag ba. Ganahan sila anang murag abat-abat inig Halloween kanang makakita sila mga kalabira, mga sungayan, mga dagkog mata, mga budlat og mata, pulag mata, ganahan kay na sila. Unya na mga disenyo gyud mga kaigsunan nga murag kadlukan. Ay kung dili gyud ka anad, malisang gyud ka. Mao na nga ganahan to sila mga kaigsunan unya napugos ra pud gyud ko atong disenyo kay yusulduhan masad ko. Kay kung di po nako tagaan ang ilahang gipangayo murag tagaan kog kwarta di na ko pabalikon. Isti inoon ko adto. So ako ang tagaag pagtagad mga kaigsunan kini inyo nga kuan, inyo ang mga mensahe matud pa ni Ranli Campus Mangyaw. Morning pastor para nako ang pagsaulog sa kalag-kalag mura man gud og gisaulog nimo ang dautan kay mga hadlok-hadlok man gud ilahang mga costume dili mga dautan man og dagway. Muna no makahahadlok mato diri sa ni Risa Modjigo. Maayo nga buntag pastor og sa tanan nga mga anak sa Ginoo, salamat sa Ginoo. Iha ka maayo, God bless pastor, dalaygon ang Ginoo. Amping kitang tanan. May buntag usab ni Sister Arlene Inot, Pastor Renato Inot sa Lapu-Lapu, morning. Si Pastor Sharon Ramirez mato dinhi, ang uban mga Kristiyanong pastor dili kuno magselebrar kalag pero moduaw sa sementeryo. Pwede ra ba na, pastor? Kanang pagduaw nga itungon og sa kalag depende na sa motibo. Depende na sa motibo. Pero nganong moduaw man gyud adlaw gyud og kalag-kalag? Pwede man nimo na duaon didto. Dili sa ingon makigistorya ka didto. Kanang kitang mga magtotoo ha, kitang mga Kristohanon, dili sala kanang moadto tag menteryo. Kay kumbaga kabahin maguna sa ato ang kanang moingon ta nga pagmahal sa ato ang ginikanan, sa ato ang mga igsuon, sa atong mahal sa kinabuhi. Dili sa ingon nga moadto ta aron maghalad-halad ta didto or magulo istorya didto sa mga kalag. Pwede ka moadto didto, imong limpyuhan didto ang kana bitawng naamanggoy labi na sa mga dato. Labi na sa kana bitawng sod sa minteryo naamanggoy ubang mga tawo nga ilang gipalit, ilang gibayran kana maong dapit. Unya diindiha ibutang ang tanan nilang pamilya nga nahiuna. So mao na ilahang limpyuhan. Pero kung moadto ka didto nga adlawng kalag-kalag, kung sa akong opinion ha, akong opinion, dili siya healthy para sa ato ang pagkakristohanon. Dili siya maayo kumbaga. Kay usa sa nganong dili maayo, una sa tanan, ni simpatiya ka sa adlaw sa gitawag kalag-kalag. So pwede kang moadtong menteryo kanang dili ra pud itungon siguro kalag-kalag.
Pero ang giingon pod sa uban, pastor, maumanggoy panahon pod nga taas mig bakasyon kay naa magumi trabaho o niya kasagaran sa kalag-kalag, taas man kaayo og bakasyon, mo nang makauli mi, makaaduaw gyud mi sa amo apod nga kanang lubnganan sa amo ang mahal sa kinabuhi. Makabisita gyud mi, pastor. Sala ba na? Ang tubag dili na sa sala. Ang sala kung adto kag minteryo magyaw-yaw-yaw na ka didto, o niya ang imuhang pakigistoryahan, ang mga kalag na sa imuhang mga mahal sa kinabuhi, o niya magdala pag yung kag puto dito unsabay mga daduno nimo dito, o niya dili nimo kanon, magdala ka og kanon kanang imong balon. Pero kung magdala ka dito mo ingon ka nga ari diri kay nangaon na mi, musta man ka diha, dili gyud na kana binuang gyud na kaayo nga panghuna-una, binuang kay na siya nga panabot. Kaysa ko nang gikaingon mga kaigsunan, sawa pa na ilubong di asmenteryo, sa dito pa na gihaya pa na, muingon gyud ang tagtungod nga gikuha na gyud sa Ginoo ang ako ang kuan, akong lolo, ako ang kuan gikuha na gyud sa Ginoo. Ato na gyud sa Ginoo, magkita na gyud sila dito. Sahaya pa. Pero tuan na sa minteryo inig kalag-kalag, moingon na pod nga, kumusta naman ka diha? Tuan naman ka has Ginoo, usa magibuy-an sa Ginoo para makikistorya na nimo. Maunay usas mga kanang pagtuo sa gitawag tradisyonal o gikan mangguni sa gitawag pagano nga pagtuo, paganism, nga pagtuo kining gitawag kalag-kalag. Nga ilahang gituohan nga ang mga kalag inig ka Nobyembre mo balik kunos ilahang lubnganan para makigsulti kunos mga tao. Maunay ilahang gituohan o ilahang mga pagtulunan. Ang pangutana, mao ba ni gisugilon sa Dios sa kahimtang sa mga kalag? Dili man ni mao ang tinuod nga kahimtang sa mga kalag. Gani ang gipakita diha nga sa malas atong gibasa diha sa libro sa Ecclesiastes kapitulo 9, ang mga patay wala na'y mapaabot pa, wala na'y ganti, di na sila maibog, wala na sila feelings kumbaga. Patay naman sila. Gawas niya na ang ilang kalag espiritu tuan nas Ginoo. Mao na nga usag yun kaayo ka binuang mga kaigsuonan kanang makikilistorya ka dito sa kalag. Muna nga ang pangutana diri, pwede ra ba pastor mo adtog minteryo? Pwede ra gyud. Pero nganong itay may mapugkalag-kalag? Mao lagi na ay na ay tubag taas manggod og bakasyon ini kalag-kalag unya wa mami lain nga panahon nga makapanglimpyo dito sa minteryo. Okay ra. Basta kay kanang pulong okay ra murag napugos bitaw. Pero wa tay makitang sala. Kung moadto ra kag minteryo unya hawanan hiluan ra nimo didto ang imuhang lugar, imong property para sa imuhang mahal sa kinabuhi, diin para pod nimo kay kitang tanan mo balik man gyud ta ana. Mahitabo man gyud na sa kinabuhi sa tao nga moadto tag minteryo. Mao na nga dili wala koy nakit-ang sa, in my opinion lang, wala koy nakit-an sala. Pero kanang makikistorya na ka dito, magaladala na ka dito, dako na kinang binuang. Unya ang giingon sa Biblia, dako kinang sala. Ato nang hisgutan ron nganong sala. Si Lugin Gonzaga, maayo nga buntag sa tanan dalaygon ang Ginoo. Labi na nimo ka pastor. Oy, salamat kaayo Lugin. Si Jocelyn Salapare Flores, matud pa maupod na hinumduman namo pastor sa una kay among mga ginikanan magharang jud para ipakaon daw sa kalag. Magharang. Asa man ni magharang? Panawgon ang mga kalag nga mga apuhan, mga relatives nga patay na. Mahuman og sampit bugnaw na kaayo ang pagkaon. Nga giharang, gihalad guro ni. Giharang unya haut pod mi mahuman. Kay kami sa pod mangaon, wala pa man jud kasabot sa una nga dili di ay na maayo nga selebrasyon. Sa una no kanang maghalad-halad na ako ang gakugos na ako, gidala ko sa ilahang balay kay dito ko pahigdaon kay nag-ihaw sila puro sunoy.
halad sila. Nya wa gyud ko kabalo nga magaladhalad ito sila. Nya ako pong ginikanan nga pastor na akong papa, wa pud kabalo nga magaladhalad pud sila. Karon mga alas 10 na sa gabi nya kanang alas 10 perti naman tuluga. Labi na sa mga bata perti nang tuluga. Mura nag mutabon ang akong tabon-tabon. Murag perti nag yung hagkuta ang ako ang pilok. Perti nang tuluga. Nya mawili sad ko sudan kay mao lagi na hidlaw kay sa sudan. Lami kintan kanon kay sunoy man nga pinalata. Karon kay naniid ko nila, hapit na gyud ko no mga on, hapit na ayan na mo og tulog-tulog, hapit na. Magaladalad to sila. Kanang sabaw og kanang manok Bisaya og katong ilang budbud, unsa pa to ilahang mga pagkaon, ila tong itsa dito sa bintana. Nya magbutang to silag abo diha sa lataran, destugaran ba. Nya panawgo nila ang mga kalag sa mga nangamatay. Ali na monoy, tiyo, ali na mo diri noy. Luto na. Unya magyam-yam-yam-yam. Nya pagkahuman, iitsa tong mga budbud, iitsa tong mga katong nilatan nga sunoy, iitsa. Karon, inikahuman nila galadalad, isa na may pangsampiton nga mga buhi o kamo mga buhi ali na mo kaya mga patay human na. Nya kami nga perting siruka kaayog sudan magtulo na akong laway nga magtan-aw sa pinalata nga Bisaya nga perting lami agyo naglatab-latad ang sabaw. Kuha gyud dayon og pinggan day tusok na iskanon. Kuha dayon og kanang sudan nga manok nga pinalata. Pagtilaw na ako, has kang pagkatabanga, kuwa po ko'y lami ning sulana. Wag yun. Kasabaan ra ba kag mangayo kag asin? Kay naa kuno ta sa panahon nga way asinay. Pertig yung bulusa mga kaigsunan. Mo na akong nahinumduman. Nangalad-halad mga igsoon pagkadako ang yung binuang. Pagka ugma, duwa na sila sa tugaran o niya, muhilak na ito sila. Ni Ari Gidestiyo. Ni Ari Gidestiyo kayo, nawagtang yun ang sudan. Hurot yun. Masay pagkahurutan nga pitindaghan na sila giro. Mo na nga, askang yung kuana yun. Orag kaingon ko ba nga, ang tao, kung wa gyoy Biblia, bisag ako, kung wa pa'y Biblia, askang yung pagkailara yun nato. Si Sasi kundi matod pa binuang ng paghalad pastor. Kay way kalag mukaon, humba og kakanin. Pero nalipay ko una kon magkalag-kalag na kay mabusog me, kay puno jud amo altar tanang pagkaon. Karon nga nagbasa na sa ko sa Biblia, wa na ko mag-uso ana oy. Kay gasto kwarta. Dili lang kay kwarta ang rason ko dili wa gyud ta suguan as Ginoo. Dili gyud na mo'y pagtulunan sa Ginoo. No? Si Eileen Paniero, may buntag ni Eileen Paniero. Si Evelyn B. Buhanghang. Matod pa, mayong buntag pastor. Ako sa una, tuloy ko pa ko, sa bata pa ko, halad gyud walay asin. 2 years na nako nahimong Kristohanon, diha nako na tuklasan nga tradisyonal sa mga katigulangan, dakong sayop kay iya sa Dios, Diyosan. Dili angay ampuan, dili angay ang yukbuan. Kay ang Dios usara, mao si Hesus. Christ buhi kini, nga sama nato. Okay, maogyoy no, Sister Evelyn. Si Lugin Gonzaga matod pa ngano bitaw pastor, nalibog pud ko ana nga mauman jud na ilahang mga kostyum bisan sa mga bata. Para nako murag dili maayo. Dili man na maayo. Murag wala pag yung taon pud kaayo makubinsi si Sister Lugin. Kay para kuno niya murag dili maayo. Mura pug maayo, mura pug dili maayo. Bitaw no. Sige. Mita pag yung lain diri ha. Si Kylie Jan matod pa dinhi. Morning Pastor Gideon. Kanila ro morning sad nimo diha. May buntag. Kumusta mo diha? Dalaygon ang Dios sa matag-usan nato kakinabuhi. O Sister Josephine, may buntag na mo diha, Sister Josephine. May buntag ang Dios magpanalangin, no? Sige. Ako aning patukaran o ginagmay para dili ta mingaw sa to panag-uban oras sa to ka programa alas 7:25 na.
Okay, atong hinahinayag aginod pagbasa sa inyong mga mensahe diri sa atong panag-uban. Uban sa akong pagdasig kaninyo nga aton ning i-share ngadto sa uban aron masayod silang tanan. Mayo nga buntag ni Lini Salisti. Good morning. Si Richelle, may buntag. Si Pastor Adila Fatber Samira. Good morning, Pastor. Si Analia Bakulod Hirnal. Good morning. Bless morning. Si Lugin Gonzaga matud pa maunay kabilin sa mga katigulangan sa una, Pastor, kay wala pa may nagsangyaw nila. Wala sila kay balos kamaturan. Mao gyud rason nganong ang mga tao kaniadto unsay buhaton sa ilahang isig katao, ilahang mga kaila, buhaton po nila para dili kansi. Wa may nagtudlo sa una. Wala may nagsangyaw sa una, kay sa una kung naay magsangyaw batuon, atangan. Kasulay ko sa una nga nagsangyaw ako mong pastor, kuyog-kuyog ko niya. Gikrakan mig shotgun, haskan akong dagana, akong pastor murag wala ra. Kasulay po mi mga kaigsunan nga nag-Bible study mi sila pikas barangay, giatangan mig mga pinuti. O niya samtang didto na mi sa amo ang igsuon nga nagdaig na may nagsangyaw dito, gibato, gipaulanan og bato. Niya mga NPA po atong panahon na mutabang mapudain sa mga taong maayo. Mga NPA mo yung nagkontrol atong panahon na. Kay wala pa man kaayoy mga militar atong nga miangat sa kubukiran. Abot lang karon na may mga manglupad nga mga kahimanan. Mga nago po ang uban. Si New Edgar Sumampong, good morning. Pato pa New Edgar, binuang jud na kayo. Si Pastor Sharon Ramirez, kalag-kalag Pastor, wala naman na nasubay sa Biblia. Kita mga Kristohanon musubay ra kita kung unsay nahisulat sa Biblia. Unya ang tao mamatay, dili naman magpabilin ang ihang kalag sa kalibutan. Kay ang pulong sa Ginoo ingon Hebreo 9:27. Ang tanan kinahanglan mamatay makausa og tapos niya na hukman sa Dios. Okay. Wala na gyud tay labot pa ng kalag-kalag. Dili na gyud ta mo kon gyud ana, no? Ayaw na gyud mo ang nag-apil. Pero naay mga hangyo uban nga moingon nga pastor, gimingaw man ko slubnganan sa ako ang inikanan. Muadto ko pastor. Tulad dito kayo ra paghalad-halad. Na makay katungod kagawasan man nato ang unsay atong buhaton. At least ikaw ug ako kitang tanan gisuginlan sa unsay mensahe sa Ginoo. Mao gyud pinaka-importante, no, nga gisuginlan ta wala ta pasagdahe. Wala ta pasagdahe, importante kay na. Og maayo nga puntag, maayo nga pakiguban ni yan sis matod pa dire ato na Tagalog pagtagad, no. Yan sis aninaw ako pod pastor ba bata pa ko lang ana gihapon ko moadto jud mi sa balay sa akong tito kay mukaon pero karon wala na jud ko kay nasayod naman ka sa kamatuoran. So salamat kay sa inyohang mga pakig-ambit, no, sa atong hisgutan nganong kitang mga Kristohanon dili mo apel sa gitawag Halloween. Okay. Halloween or gitawag galag-galag. Sa pulong Halloween mga kaigsunan ato ning pisa-pisahon unsa may buot ipasabot aning pulong Halloween. Daghan pang mga Kristohanon nga wala masayod ni makabalo taon aning pulong Halloween. Ang uban ganing mga Kristohanon magbitbit-bitbit pa anang mga costume para sa Halloween. Unya doon na siguro pangutana, pastor, kung na ako'y nagtrabaho ko, pananglitan nagtrabaho ko, niya nagpaboy, nagpabulan, baka, nagpamid, o kahang gisweldohan ang akong oras, niya ingnon ko sa ako ang amo nga, oy, pagkuan diha, pagdekorasyon diha. O niya gisugo ka, natural imo gyud na siyang kuanon kanang buhaton kay nagtrabaho man ka, gisweldohan man ka. Kung dili ka mubuhat kuan lang usa. Kanang undang lasag trabaho para dili ka kasala sa imong amo. Pero kung gipabuhat ka na wa man nimo simbaha, gisugo ra man ka para doon na sila'y malantaw-lantaw. So dili na sa sala. So kanang Halloween mga kaigsunan, ang pulong sa gitawag Halloween
naghisgot na sa pulong halo. Halo, like sa gatawag, halo be thy name. Nagpasabot na sa pulong santo sa ato pa nga pinulungan, balaan o santo. Pero kanang gitawag, giingon nila nga all hallowed Eve. Kanang naay Hallow Eve. Kanang sugod sa gitawag balaan o kanang Eve. Buot na ipasabot nga kay Eve man nagpasabot na sa pulong gabi. Sa wala pa ang adlaw, sa wala pa ang hayag. So ang gipasabot anang Halloween mga kaigsunan, nagpasabot na siya nga ang hayag o gagngit-ngit nagsagol. Buot ipasabot ana mga kaigsunan nga ang adlaw nga balaan mura og kanang ning sumok sa ato apang mga pinulungan ba, ning sumok ni sagol sa kanang ngit-ngit. Naghiusa ang kanang gitawag hayag og ang kangit-ngit. Balaan og kanang murag dili balaan. So kanang Halloween mga kaigsunan, nagsugod na didto sa gikan ni sa gitawag Europa o sa nagkalain nga mga lugar pa anang dapita nga diin ang nagpasiugda gyud niini nga kalag-kalag ang mga pagano. Buhat gyud na sa mga pagano. Usa sa mga gitudlo diha kining mga ritual. So karaan kini nga kanang tradisyon sa mga tao nga wa pod magbasag Biblia, wala pod magtanmod sa mensahe sa Dios. Usa kini kakaraan nga gisaulog sa mga pagano nga diin naghimo silang mga ritual nga may kalabutan kini sa ilahang pagtuo mahitungod sa kamatayon nga gitinguha nga isagol diha sa kalihukan sa mga simbahan. O nang kabantay mo ang ubang mga simbahan kanang musimba sila, mag-costume sila og kanang itom. Tungod kay nagsimbolo kana sa gitawag kangit-ngit nga mingduol sa gitawag kahayag. Unya kini nga mao nga ritual or kanang gitawag kalihukan giadapt ni sa uban nga mga simbahan. Giadapt na siya. Mao na nga dili kalikayan nga dunay mga simbahan mga igsuon nga kung imong lantawon ang tibok kalibutan sa panahon sa gitawag kalag-kalag naa sila gitawag gamay nga pagsaulog. Murag dili gyud 100% nga sila na kumbinsi, murag half day lang kumbaga. Mausad na nasinatian sa una sa bata pa ko, di mo tuo pero mubuhat. Wala gitudlo pero nihimo. Sumala pod sa ato ang nadunggan mga igsuon, dili kay kami lang, kundili pati pod ang ato ang mga kaubanan di ay nakasuway pod nga. Uy, mangalag man pod di ay. So sani siya sa mga tradisyonal nga may kalabutan sa kamatayon, maitungod sa espiritu, maukuno na mga panahon na nga ang espiritu makigsulti sa gitawag mga gibalaan sa Dios. Muna nga para kuno nga ang mga tao makadungog, makakunik sa espiritu, munang ang mga buhi magsuot og mga itom nga mga panapton, mag-costume og murag mga abat-abat para mailad po kuno ang mga kalag. Nga kini murag kalag na sad ni kay ang naong murag kalag. Kalag na sad ni kay ang costume murag kalag. Para kuno mapangumusta unya usasad sa mga gihimo niining mga patuo-tuo kay gikan maguni sa paganism, gikan sa mga pagano nga naghisgot ni sa gitawag kahimtang sa mga nangamatay o sa mga kalag o sa espiritu
nga moingon tang mobisita kuno sa mga buhi ug ang mga buhi mobisita pod sa mga kalag. Mao na nga mapugos gyud kuno ang mga buhi nga mura og kanang para dili makalitan tong mga kalag nga nangamatay, magsul-ob pud taon silang mga itom. Itom nga mga biste, itom nga mga costume. Ang uban magkalo-kalo og kanang naay mga sungay para makaingon ta sa ato ang hunahuna lang ba nga pag ilad-ilad siguro na sa mga kalag. Para ang kalag makigistorya nga kani kalag po ni kay ang naong mura nagkalag. Murag kay ang uban mag-costume magdili lang kay magsulob og itom. Kung lantaw nimo mga kaigsuonan kana nga kanang magsilibrar ang kanang uban, labi na kung arikas mga dato-dato, as kang ang ilang naong ilahanang kurti-kurtihan, ilang samad-samaran, mura na mga sumbi ba? So ang mga kalag siguro mo ingon nga, kani, patay na ni. Kalag na sad ni. Maunay usas sa mga patuo-tuo mga kaigsunan nga wa gyud mga hinungdan. Walay basihanan. Wala tay nakit-an nga kini pagtulunan og tinuod nga kahimtang. So atong tan-awon mga kaigsunan sa sulat ni Apostol Pablo, mahitungod aning kahimtanga nga pwede ba nga ang kahayag mobisita sa kangitngit o ang kangitngit mobisita sa kahayag para magkaabot ang ilahang atensyon. Ang tao nga buhi maningkamot nga mag-costume og murag patay para mailad-ilad putong mga patay nga kalag. Hawapot siguro sa mga kalag no magsulop-sulop pud og mga buhi para mailad-ilad pud ang mga buhi. So atong tan-awon mga kaigsuonan kung haom ba ni sa mensahe sa Dios nga iyang gibilin diha sa Biblia. Kay ang Biblia ramang gyud maoy makapahigbatan nato. Ang Biblia gyud maoy magtudlo gyud sa tinuod nga kahimtang. Kay kung wala pay Biblia mga kaigsuonan haskang daghana perti patang daghanang nailad kanang daghan pa kayong panahon sitwasyon nga nailad ta. Munang bless ra gyud kaayo tang kitang mga Kristohanon nga nagbasa tag Biblia. Kay kung wa pa ta magbasag Biblia, nagsige ra tag buhat sa mga kana bitawng sige ra tag kailad kumbaga. Kana rong magampo ta sa Ginoo, uni ang atong iampo katong mga kalag atong nangamatay. Ilad man na siya. Kay kung wala pay Biblia, katong mga panahon nga nailad ta kaniadto hangtod karon, nailad pagyapon ta. Munang pasalamat gyud ta sa Ginoo nga ang pulong sa Dios gisangyaw. Ang mensahe sa Dios giwali. Una nga kitang mga Kristohanon bisan kamo diha nga naminaw, inyo nang timbang-timbangon kung tinuod ba gyud nga katong mga kalag pwede pa tong maluwas. Katong mga kalag sa namatayan pwede ba tong maluwas? Kung pwede pang maluwas nga pwede pa naaday pamaagi nga lain nga iampo natos amahan nga katong kalag ni kuan Gideon kanang maluwas to. Kuan ra ba to kanang kinahanglan pa to kanang pagampo para siguradong maluwas. Unya pila ka pagampo ang kikinahanglan. Kay taga pagampo bayad. Pila ka ang gikinahanglang ibayad para hingpit nga maluwas ang usa ka kalag. Unya pila ka katuig ang gikinahanglan nga magampo ang tao para ang kalag maluwas. Kung tinuod man ugaling nga naay kalag nga maluwas katong mga kalag nga nangamatay or kalag sa namatayan, maluwas to sila sa mga pangampo. Kung ugaling kana gikan sa Ginoo, dili na mo anhi si Jesus. Dili na siya magpakatao. Kay doon naman dai pamaagi aron ang tao dili maimpierno. Isa lang mo anhi si Jesus mga kaigsuonan
Kung wala na gyud tao nga mag-ampog tao, karon kay daghang pang buhi, nahimugso naman si Jesus. Nganong nahimugso si Jesus? Kay dili mao ang gibuhat sa tao. Dili mao ang gituohan sa tao. Nga ang tao mag-ampo sa Dios para sa mga kalag nga nangamatay, para ang mga kalag maluwas. Miani si Jesus aron paghatod og pagdalag mga mensahe nga gikan Dios sa Dios nga mao'y tinuod gyud nga mahitabo nga nag-ingon walay tawo nga maluwas nga dili pinaagi kaniya. Mianhi si Jesus aron ang tanang tao maluwas. Kay dili mao ang pamaagi nga iyang nakit-an nga ang mga taong buhi mag-ampo sa Dios para sa mga kalag, para ang mga kalag maluwas, malangit. Kay kung maumang galing mga igsuon, pila ka katuig o pila ka buok bayad o pila ang gikinahanglang ibayad para sigurado yung maluwas tong kalaga. Moingon pod kani murag dako-dako mong guning sala amo ning dugay kaing na luwas. Masayod ba ang tao nga katong kalag nga giampuan or kalag nga gidalas mga pag-ampo, masayran ba niya nga uy naluwas na to? O okay na, kanang ayaw na mo pagpaampo, okay na katong imuhang kuan, katong kalag tuan nito, luwas na to. Nagsige ra og bayad, sige ra abod. Sige kaghatag nga dili gyud mao ang gipakita sa Biblia. So sa unang panahon mga kaigsunan, grabing iniladay sa una. Pasalamat gyud ta sa Ginoo mga kaigsunan nga gitagaan tag kadasig karon sa pagtuki sa Biblia. Kay kung wala pa'y Biblia mga kaigsunan ko sa Ginoo, haska ragyapong pagkailaran nimo. Ako ilad ra gyud ko. Kung wa pa ko'y Biblia, pertira kong ilada. Nagtuo Ginoo pero bisyoso ra. Mao man ay akong sitwasyon sa una. Mao na nga bulahan kayo ka, bulahan kay ta nga gidasig ta sa Dios sa pagbasag Biblia. Kay diha sa pulong sa Dios, diha sa Biblia, naa diha ang tanang pulong sa Dios nga maoy musugilon kanato. So atong hisgutan mga kaigsunan, mahitungod ani nga kana bitawng mo adtong menteryo, istorya didto, pakigistorya sa mga espiritu ato kuno nang tagaan og pagtagad. Ari sa ta sa Old Testament, dili lang usa ta mo abli sa sulat ni Pablo. Ari sa tas Old Testament, ablihe diha sa libro sa Deuteronomio. Ato kuno nang tan-awon diha. Deuteronomio kapitulo 18. Ablihe lang inyong Biblia. 18 o niya versikulo 9. Okay. Naay title diri gidid-an sila sa pagsundog sa mga buhat sa mga dili magtotoo. O sa ato pa sa unang panahon sa Old Testament naanay mga magtotoo. Naana po'y dili magtotoo. Kaning sulata para nis mga magtotoo. Nga ang mga magtotoo gidid-an sa pagsundog. Ang pulong pagsundog kanang pagsuhid, pagbuhat. Ang akong gigamit nga Biblia, maayong balita Biblia. Kung maayong balita nga Biblia ang imong gigamit sa maani, no? Alang sa mga listener sa 101.3 kung naamoy wa pa mo'y Biblia diha sa inyong balay, ari mo diri sa atong istasyonan tagaan ta mog Bible. O niya na kay kaila diha nga walay radyo, walay transistor radio, atong tagaan atong transistor radio og Bible. So ang akong gigamit nga Bible, maayong balita Biblia. O niya gisod na ko ni diri sa akong cellphone. O sige. Gidid-an sila sa pagsundog sa mga buhat sa mga dili magtotoo. Bersikulo 9 hangtod sa 12 rata. Kung adto na kamo sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, ayaw kamo pagsundog sa ngilad nga mga buhat sa mga lumulupyo sa ubang mga nasod. Kay ang Dios mga kaigsunan nasayod manggod sa tanang dapit, nakakita siya ba? Nga kining mga nasura na ani mga patuo-tuo nga
kanang makapainggan niyo. So gidid-an na sila, gitagaan na sila mga balaod. Sa versikulo 10 niingon din nga ayaw ninyo ihalad ang inyong mga anak pinaagi sa pagsunog, ayaw ka mo pagsundog sa mga patuo-tuo o sa mga diwata o sa mga o sa mga mananagna o sa mga salamangkiro. So kining tanan nakit-an sa Dios mga kaigsunan nga dunay mga tao gani nga kaniadto nga ang ilang anak sunugon, ihalad, sunugon gyud tungod sa ilahang hiwi og dili mao nga patuo-tuo. O niya, gidid-an gyud ang mga magtotoo sa pagsundog sa mga buhat sa dili magtotoo kaning patuo-tuo kining mga dulo diwata. Wala kay ko kakita aning diwata. Pag diwata, wala kay ko kuan, pero ang istorya sa ako ang mama kaniadto kaning diwata, muingon dayon nga ako ang mama nga ayaw mo adto anang magdulo diwata ha. Kay kilatan mo ana. Hadlukol mami kay kilatan ko no. Muingon po ko nga kung kilatan nganong naa may mga tawo makigdiwata. Asingkahan ako sa akong mama kay wa po ko sa ikatubag. Okay, ihara kong ilara mi hadlokon. Kay ako sa unas bata pa, ako sugag kong manukit-sukit. Muingon ko sa akong mama, ma nga kung kanang naay magdulo diwata kilatan nganong naa may mga tawo nga nagbuhat kilatan man dagway. Kasaban ako sa ako ang mama kay wa mapugot sa taon sa ikatubag. So matud pa, ang tubag yun ay ana, tungod kay gidid-an yun ta sa Dios. Naana sa Deuteronomio Kapitulo 18, sugod og 9, diri sa 10, sugo yun ay sa Dios. Nga kitang mga magtotoo, kinahanglan, dili ta mo sundog sa mga patuo-tuo. Kanang word patuo-tuo, mga buhat nga wala gyud makit-i sa Biblia. Wala itudlo sa Dios ba? Wala sa Biblia. Munay mga patuo-tuo. Kung naay mga selebrasyon, mga kasaulugan, mga pag-ampo, mga unsa pa na diha nga mga kakalihukan mahitungod sa pagtuo nga kuno na sa Dios, para sa Dios, pero wala gani na sa Biblia, maunay mga patuo-tuo. O sa mga diwata, wag ko kakuan unsa ning porma ning mga pagdulo diwata. Sa mga mananagna, kani o kini siya, naay magpulo panagna. Versikulo 11. O sa mudangop sa mga tigsampit sa mga espiritu. Dinhi na. Kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat ni ining mga butanga tungod ni ini abogon sila sa Ginoo samtang nagpadulong pa kamo kanila. Ngano di ay kitang mga magtotoo, gidid-an ta sa mga buhat sa dili magtotoo, kay kasilagan din na sa Ginoo. So ako nga, inihong igsuon, igo ra gyud kong nagyaw-yaw ani, igo ra kong nagtudlo ani, dili ni akong pagtulunan, kundili sugo ni sa Dios. So dili ta pwedeng masuko, dili ta pwedeng malain, kay ngano man sugo ni sa Dios. Nga dili di ay ta pwedeng makigsultis mga espiritu sa mga kalag. Karon, moadto ka sementeryo, ulo istoryahan nimo didto. Lupig pay gulug-ulugan nimo imong kaugalingon. Kumusta naman ka diha tiyo? Di ako gidalang bino diri og kuan apog aw kaning o sa tawag ani kanang apog. Apog kanang mama ba? Sanay sagulan ng mama. Kanang kabalo ko tiyo nga mukuan ka ani tiyo kanang kinaham nimo ning imuhang mama. Gadalagi ko ani mama unya di pa koy hunsoy tiyo. Imong gikaistorya ang espiritu. Gikasilagan na nga buhat. Nganong kitang mga magtotoo, kitang mga Kristohanon, dili mo apil aning kalihukan sa kalagalag. Kay ang pagtuo magod nganong nahitabo ning celebration sa kalagalag, kay ang mga espiritu kuno ang mga kalag makigsulti kuno sa tao nga buhi. Unya ang mga buhi sa makigsulti pod sa mga kalag para mailad-ilad ang kalag nga makatuo ang kalag kani murag patay na sad ni. Mag-costume kag itom. Unya para madani nimo ang kalag
magkalo-kalo kag mga sungayan, magkalo-kalo kag katong mga itom diri, nya ang imuhang naong imo na siyang pintalan. Kadako ag yung binuang. Unya, dili lang di ay na diri sa Pilipinas na hitabo. Didto pa sa Israel. Dito pa sa Israel mga kaigsunan, paingon sila sa Kanaan, nga maoy gisaal sa Dios alang sa mga Israelita. Dito pa lang sa Kanaan mga kaigsunan, duna na mga tao nga naglumlum dito, nagpuyo dito, nga inane ang ilahang tradisyon, ang ilang gibuhat. Magsunog-sunog sila sa ilang mga anak, ilang sunugon ang ilang anak, ihalad ang mamatay gyud. Munang pagkabati gyud mga kaigsunan. Unya, ang mga tao dito makigsulti sa mga espiritu. Muna nga, kabantay ta sa una nga, katong akong gisugilon nga ako ang nagkugos na ako, ila kong gidala dito ka mag-ihaw kuno silag pila kasunoy, kay dalo sad ka ikog sudan, kanang hidlaw ka ikog sudan sa una, kasi sige ra mamigasin o ginamos sa una, may nalagay nagnay ginamos. Sa una, utan ra gyud. Unya may utan nga priha karon nga utan has kang lami, utan ron kay dagang sagol. Puro ra gyud. Usahay mag-utan mi mga kaigsunan, tayas. Isa may nagkailag tayas. Mag-utan mi sa una, puro gabi. Ska mo, lubot na mo, perting pagkakatula. Kay puro gabi ang giutan. Ska pagka lisura gyud sa una, ambot lang. Karon has kang lami ang utan. Utan ron, nay kamunggay. Na ay nananomang kuog ka ng kamunggay. Galay. Tinangkong, ulugbate, balatong, unya, naapag ko'y gabi nga gitawag senyorita, naapag ko'y mga bisol. Ako nang sa lugo, sa gulon, unya, namuhi pag yung manok, kas ka pagkalami, agigutom noon ko, pero otong oras sayo pa man, paspasan lang nato. So dihagi klaro mga kaigsunan, sa unang panahon na ay muingon tong ako ang nagkugos na ko nga, ali na John, pag-atang radiha John, kay manampit pakus ako ang mga tiyo, ali na mo tiyo. Itsa po dito tong aba pag yun to sa pagkalamiaw niya, pagtilaw na ko, haskam pagkatabanga. Kaon po ang way tingog-tingog, di ka pwedeng mo tingog, grabe hagong patuuto sa una. Haskang ilara yun. Unya, kung imong sultihan, kung imong sangyawan, masuko. Akay kung gibutasan. Ang atong isangyaw, pulong sa Dios. Minsay sa Dios. Unya, kita mo'y kasukan. Dili na lang nato sangyawan. Kita-kita na lang yun eh. Mauna nga, ang giingon din mga kaigsunan, gididan di ita sa Dios. Gikasilagan di na sa Dios ka na maong buhat. Maunay rason nga nung kitang mga Kristohanon, di gyud ta mo apil sa kalihukan sa kalagkalag. Kay gikasilagan na sa Dios. Gikasilagan na sa Dios mga kaigsunan. Sumunay rason gyud asa mabasa sa Deuteronomio kapitulo 18 sugod 9 hangtod sa 12. Ayaw na ninyo kalimti. Kung naay mga anak ninyong mangutana nganong dili mo apil, ayaw singkahi. Singkahan man pod kay wa pod ikabot, wa pod itaw kalibutan. Ang inyong itubag mo ingon ta nga nak di ta mo buhat anak na kay gikasilagan na sa Dios. No basahan nak, basaha. Basahon po na sa tong anak. Moingon po na nga gikasilagan yung tinora. Mo na nga salamat ta sa Ginoo nga sa atong programang pulong mo kinabuhi ko natay mga nakatunan. Og ang atong nakatunan dili ulog-ulog kundili minsay sa Dios nga magdala kinig kalipay sa Ginoo kay sa atong paglikay niini i-bless man ta, malipay man ang Ginoo nato nga ang ako ang anak dili na gyud mo apil. Salamat sa Ginoo. Moingon gyud ang Ginoo nga kini di na gyud nimo apil, i-bless nako ni. Kini tawhana i-bless nako ni. Kita mo ingon gyud tang salamat sa Ginoo. Nganuman gitudluan ta, gisuginlan ta karon sa rason nganong dili na ta mo apil aning gitawag kalag-kalag. Haskang kadaghanang nailad mga kaigsunan. Una, daghan kay mga tao nga moingon magtutuo, preharaman ta pastor, magtutuo Dios usaraman ang atong gituohan. Ilad gyapon na.
Nganuman, kung pariha tag Dios nga gituuhan, pariha unta tang nakatunan. Pariho unta ang ato ang mga buhat. Kay kung pariho ang atong Dios nga nakatunan, usaman ang Dios nga nagtudlo ninyo, dili pariho ang ihang gitudlo sa ihang gitudlo namo. Ang hinungdan ra gyud mao ni, wala ra gyud daghang kayo mga taong nagtuog Dios, way basa-basag Biblia. Walay basa-basa o sa pulong sa Dios. Walay basa-basa sa mensahe sa Dios. Muna nga buta bungol gihapon og kanang nailad ra gyapon. I hope sa imuhang kinabuhi nga nakadungog ka karon ni ining mao mensahe, di ka mubati kasuko. Mubati kag pagpasalamat. Moingon kang salamat Lord sa kinabuhi ni Pastor Gideon nga imo siyang gigamit, nga nakapamalandong gyud ko, nga pertig yung ilara di ay kay imo da ining kasilagan, dawato na to na kana maong mensahe. Klaro kay dinhi mga kaigsunan, kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat ni ining mga butanga. Ay paminaw kuno mo diha, unya mo ingon mo kaniadto nga dili mi mo kun anang wali ni Pastor Gideon, kay dili na may kaadtong minteryo oy. Di na may kahala dito minteryo, didan mi ana. Didan mi Pastor Gideon, dili taon ako'y gadili ana. Dili na akong balaod, dili na akong pagtulunan. Balaod o pagtulun ana sa Dios. Mensahe sa Dios ang atong gibasa dinhi. Wa gyud ko ipagtulunan nga akong gitudlo dire. Ang akong gisangyaw pagtulunan sa Dios. Ang akong giwali mensahe sa Dios. Gikasilagan, dili malipay ang Dios kung moapilta sa buhat sa kalibutan. Dili malipay ang Dios. Muna nga wa mo kabantay nga sige mong pangayog panalangin sa Ginoo. Tunglo ra sige ang moabot, kalisod, kagubot, siglalis kay walay Dios. Nagtuog Dios pero ang kahimtang walay Dios. Munang igo na ang inyong pagkaignorante. Igo na ang inyong pagkainosente. Sa mga kaniadto kami ignorante, ignosente, masan mi kaniadto. Tuo mi Ginoo pero kasuga po ming mga lag oy. Dagko kayog bulsa tong amo ang jacket. Kaya mo lagi na ami silingan nga daghan kay naay basakan. Magbudbud, magbingka, magbiko, magbaybay. Unya na itsikulate. Mag-ihaw pag yung baboy. Skang lami ah. Unya, ang problema inig ka humas kalag-kalag. Magbutod, sige mo tiyan. Murang mapag-uhan. Nya maglana-lana. Skang paita. Pero sunod tuig, maurag yapon. Excited yapon. Pero karon nakabasa kog Biblia. Dalaygon ng Dios. Dalaygon ng Dios nga nakalingkawas ta. So, mao nay rason na. Ayaw ninyo singkahay inyong mga anak kung magpakisayon nga, mama, kanong dili man tamo. Apil aning kalag-kalag nga, oy, nindot ba kay ilang kuan ma? Dili tamo apil. Una sa tanan, gikasilagan na sa Dios. Maimbuntag ni Sir Angelito Sicades, Sir, maimbuntag ni mo diha, Sir. Atong igsuon ni kauban diha sa kuan. Samtang nag-eskwela ko sa Norso Negros Oriental State University. Sa una si BPC pa na sa una. O niya, schoolmate mi ani o iyahang kurso, cream. O niya ako puro ra gyud ni IT ko Iya cream. Niya bro na ko ni kanang close ka ipon mi ani kay maayo maning tao. Maayo po ning tao kanang musuod po nis mga maayong tao. Salamat kayo sa imuhang pagtumbaya, Sir. Pagbisita sa ato nga programa, si Sir Angelito Sicades. Usa ni siya ka pulis, active pulis diha sa Bais Negros Oriental. Niya katong akong gisaad nimo nga transistor radio, Sir, wala man ako mabilin kay ako mang nadala dito sa gihulngan, ako mang nahatag dito tanan. Kay wala man pud matagbo sa akong igsuon ang ako ang gigahin diha nga transistor radio. Inirag anha na ako diha Disyembre, murag makaanha man ko kay naa man ko igsuon nga mo bisita diris atong istasyonan.
diri sa Cebu. Unya ako may mudala anak didto diha sa Negros. Makita niya ta diha sir. Salamat kayo sa imong pagtumbaya. Si Angelito, si Cades, ako ang gi pasalamatan ang Dios sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya. So gahinan puti kag Biblia sir. Hama ko'y Biblia dire. Gahinan puti ka para mao na imong itudlo sa imong mga anak kay sugo magyud na sa Ginoo Deuteronomio kapitulo 6 nga kitang mga anak kita ang unang magtutudlo ug magwawali o pastor sa ato kitang mga ginikanan. Kita mga ginikanan, kita ang unang magtutudlo, pastor magwawali sa atong mga anak. Ang unang maestro maestra sa atong mga anak ang ginikanan. Muna nga kalipay nako nga muhatag gyud ko anak nimo sir. Salamat kay sa pagtumbaya. Suod gyud nako ni kanang muri na siyang pulis nga kanang dili magpailang pulis. Mura ra gyud kami gyapon. Ang iyang tawag bro nya ako mo respeto gyud ko kay pulis gyud siya. Salamat kaayo sa Ginoo sa kana bitawng bunga sa inyong sakripisyo sa pag-eskwela. Nga diin nagtudlo po ni siya karon sa Negros Oriental State University. Dalaygon ang Dios labi na sa mga maestro diha. Nya usa sa ako ang igsuon sa nahimong maestro diha sa kuan kanang Negros Oriental State University sa Norso. Okay. Padayon ta mga kaigsunan, akong basahon ang sulat ni Apostol Pablo. Kay hapit na alas 8, mangita na pug kanon akong tiyan. Episo kapitulo 5. Basahon na to ning kapitulo 5 mga kaigsunan. Ako ning nabasahan diri sa bersikulo 10. Ingon dinhi, Episo kapitulo 5 bersikulo 10. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Kanang ikalipay sa Ginoo kanang ayaw ninyo buhata kanang gikasilagan. Buhata og paningkamutan nato ingon kitang mga Kristiyano magtotoo kanang buhat nga ikalipay sa Dios, kanang makapahimuot sa Dios. Unsa ang makapahimuot sa Dios? Ug unsa pod ang mga dili makapahimuot sa Ginoo? Bersikulo 11. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinuon ibutyag kini. Katong iya sa kangitngit, kanang kangitngit ug ang kahayag mura kunog magsagol. Dili gyud na mao. Mao na mga kaigsuonan. Kung dunay mangutana nimo or kaha imong anak mangutana panganong di man ta mo apil sa kalag-kalag tungod kay buhat na nga kasilagan sa Ginoo. Unya imo din nang basahon ang Deuteronomio kapitulo 18, 9 hangtod sa 12. Pangutana sad, nganong mo apil man ta sa selebrasyon pa, ma? Nga mura mga abat-abat, unsa po imong itudlo? Moingon po ka nga kuan punis Ginoo na kanang kuan manggod ningon manggod Ginoo nga mahalan ninyo ang inyong pamilya. Nya ato ang mga pamilya kalag nga matay, gimingaw po na sila nato. Limbong na siya, ilad na siya. Ayaw tudloi ang imuhang anak og ilad. Ayaw tudloi og ang imong mga anak og ilad. Ayaw unayag ilad ang imong mga anak. Magdako sila nga nakakat og ilad, magpuyo sila nga nailad. Munang dili na to unayog ilad ang atong mga anak. Kung naa sila'y mga pangutana, unya wala kay ta makasiguradong tubag, ang akong advice mao ni, ingna lang inyong anak nga, kanang ayaw mo pag maumao sad og tubag, ayaw mo gama-gama og tubag ba, para muingon na lang yun ang inyong anak, bride yun akong papa, bride yun akong mama, bisag unsay pangutana matubag. Ayaw taon og patuuhang imong anak sa di mao. Kung naa man gani mga pangutana ang imong anak, nga wala kayo nimo maklaro ang tubag, ingna lang nga, sagdi lang na kay, ako nang ipangutana ni pastor. Ako nang ipangutana ni pastor kay haskang daghana manggod ang mga pagtulon-an gyud sa Ginoo na diha sa Biblia. Perte kung pagkadaghan ang pagtulon-an diha. Nya mao na lang na imong tun-an. Haskang pagkadugaya mahuman. Mao na nga ipangutana na nimo sa mga tawo nga gidasig sa Ginoo nga daghan kay nakatunan or nakatunan na diha ang tanan nga mga pagtulon-an ug ang tanan mga mensahe sa Dios nga naa sa balang nga sulatan. Mo nay trabaho sa mga magwawali. Mo nay trabaho sa mga
nangulo og simbahan. Maubitaw na nga ang tanang mga magwawali, ang tanang nangulo sa simbahan, kinahanglan gyud na silang atimanon. Kay damor na silang atimanon, damor na silang makatiman sa ilang obligasyon. Unsa may ilang trabaho, pakigsulti sa Dios, pagbasa sa Biblia, pagpamalandong sa mga mensahe sa Dios. Karon kun ang imong pastor wala maatarog atiman. Kumbaga, manarbaho ang uban sa mas ako ang kaila, nagbindors, na maligya og kanang kindi diha sa kuan ang merkado, na maligya diha og kindi diha sa terminal, na ako'y amigo kaila nga pastor nga kuan, na maligya taon og kindi diha sa terminal, dapit diha sa Mindanao nga lugar. Ingon siya, pastor, ang ako manggong tinda kanang mga kindi-kindi. Ako pong gipangutana sa man napon kay sigarilyo, pastor. Sa wala tana. Kana rang kindi kanang mga chichirya. Amor ri ako gipamaligya na itlog niya kung naay budbod. Ako pong ko nagbudbod. Nakahinumdum taon ko sa una kanang moagi ko gikan sa Takalan, Banmil, pag-abot si Puwin, naadayon na itlog budbod, budbod itlog. Sakay na siya sa mga pasiruhan, mga bus, mga anak na. Pag makadungog mo anak mo sa Negros, moagi mo diha sa Bais, unya mo adto mog Panyabunan, Mabinay, Kabangkalan, Bacolod, makaagi na gani mo og makadungog na gani mo kuan nga budbod nya muhunong na inyong gisakyan nya budbod mo ana gani budbod itlog budbod itlog. Kuan na siya, gitawag na siya checkpoint. Mo na siya checkpoint. Iskina na siya paingon sa Banmil. Banmil, Takalan, Palangging, Banmil, Palangging, Takalan, Narsire, dayong paingon na nas amoa. Monay mga lugar nga diin gyud ko nga nagdako. Lakaw na namo sa unag upat ka oras. Maglukdo og saging, ibaligya para makapalit mig chinilas. Inana gyud ang among kinabuhi kaniadto. Pertig yung paita nga saynan ka nga maglukdo kog saging, ipalit og chinilas, magsipit pag manok kay ipalit og ginamos. Nya palit og bulad pagkantong dili daling mahurot. Katong murag binuro nga gagmay sipyat mulihok na. Kinana day ulod. Inana gyud ang among kahimtang kaniadto. Ngano man tungod kay naami pagtuo pero wala malain ang buhat. Pero kung naa kay pagtuo maalain ang buhat, iblis yun kas Ginoo. Mao nay ako agyong nasinatian. Mao na nga daghang kay nangutana, pastor, nganong naa may mga Kristohanon nga lisod? Unya naa po'y Kristohanon haruhay. Unsa man na unfair kaayo ang pag-atiman sa Dios? Parang inana murag ipakasala noon ang Ginoo. Dili na siya tungod sa kanang pag-atiman sa Ginoo, kundi tungod na sa buhat sa tao. Kay naa may mga taong nagtuo Ginoo pero wala magbuhat sa pamaagi sa Ginoo. Iblis di na sa Ginoo. Pero ang tao nga nagtuo Ginoo, nagbuhat sa pamaagi sa Ginoo, ang pamaagi sa Ginoo dili gyud na palpak. Dili gyud na masepyat, iblas gyud na. Mao na nga sukat nga nag-istrikto ko sa pamaagi sa Ginoo. Ako gyung nasinatian nga matinud-anon gyud ang Dios. O matinud-anon ang Dios. Niya mahitungod sa gitawag espirituhanon nga pag-atiman, wa gyud po ko pasagdahi sa Ginoo. Kay ngano man, gitagaan kog kaisog sa pagtuki sa kamatuoran. Og mausas ato arong nahisgutan ang pagtuki sa tinud nga kahimtang niining kalag-kalag. Nga kitang mga magtotoo, sikad pa di sa karaang panahon sa Old Testament sa libro sa Deuteronomio, ang Dios nagpadala nag mga mensaheng nagbili nag mga pagtulunan nga kitang mga magtotoo gidid-an di ita sa pagkigsultig mga kalag. Gidid-an di ita sa pagkigsulti sa mga kalag nga nangamatay. Usa sa gipakita din ha, gikasilagan na sa Ginoo. Suko gyud kayo ang Ginoo ana. Mobito nang kabantay mo kanang mga taong magsigig isulti-sulti ng mga kalag. Magsige ra naglalalisan. Wa na sila kalinaw. Kay wala man nila ang presensya sa Dios. Pero moangkon silang nagtuo Ginoo. Maupo na ang atong kahimtang kaniadto. Munang pasalamat ta mga kaigsunan nga dunay mga wali sa manini. Unya kung nakadungog mo wali nga sama niini mga kaigsunan, ayaw ni idalo ihikaw ngadto sa inyong mga pamilya. Isugilon po ni para magmata sila. Kaysa ako nang gikaingon,
wala sila angay nga masuko nako. Dili sila angayan nga moingong hilas kay nang tawhana. Kay ang akong gitudlo dili ako dili ang mensahe sa Ginoo. Ang akong gisangyaw mga kaigsuonan mensahe sa Dios. Mga pagtulunan sa Dios. Gisugin lang ta nga kung makigsulti di itag kalag, makigsulti di itag espiritu, buhat di na nga masuko ang Ginoo. Nakadungog na mo diha. Muna nga wala mo'y angay nga masuko nako. Wala mo'y angay nga malain ako. Kaya ang akong giwali mensahe sa Dios. Ang akong giwali pulong sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Sa atong pagpuyos kalibutan, walay laing makagiya nato ang Ginoo lang. Walay lain nga makagiya nato aron i-bless ta niya mensahe sa Dios nga nas bala ang kasulatan. Munang gikan sa akong pagkahimugso, nagdako ko nga giatiman sa Ginoo. Gitudluan sa Ginoo. Og ang pag-atiman sa Ginoo sa akong kinabuhi, dili na ako ni ihikaw sa pagtudlo sa tanang mga tao sama ninyo. Kay mauni tinuod nga gikinahanglan samtang nagpuyo patas kalibutan. Munang sa atong pagpuyo sa kalibutan mga kaigsuonan, wa gitay rason nganong dili ta mo alagad sa Ginoo. Wala tay rason nganong dili nato sa simbahon. Ato gyud sang simbahon. Ang rason ngano giatiman ta sa Ginoo bisan sa tanan natong panginahanglan sa espiritual, sa kalag, sa lawas, iya tang giatiman. Karon nasayra nato ang tinuod og klaro nga rason nganong dili ta mo apil sa kalag-kalag kay buhat na gigikasilagan sa Dios. Dili ikalipay sa Dios. Unang ayaw taon mo anang kahadlo ka na mo ingon, anya basig ingnon ko sa ako ang mga kaila nga ay nalahi na kang kong tinuuhan. O nganong mahadlok man ka? Nganong mahadlok man ka? Nga dili man na sila Dios. Nagkinahanglan ran po na sila Dios. Ayaw kahadlok. Ay maulaw magkuko pastor kay basig ingnon niya ako sila nga no. Nakabig na ni Pastor Gideon. Dili si Pastor Gideon ang nangabig. Ang mensahe sa Dios maoy may kabig nimo. Mao na nga sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, daigo nato ang Ginoo. Kay wa gyud tay rason nga di ta mo daig niya. Oras atong programa alas 8:13, oras na sa akong pagpanamilit. Dalaygon ng Dios nga magpanalangin sa mong pag-share ni ining maong live. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. So dunay pahahabol nga pangutana. Pastor, how about sa mga pagkaon sa giluto sa kalag-kalag, sala na ang mukaon ni ini? Okay, ato nang klarohon usa. Klarohon sa nato negi ka ni maiti madagat. Kanang muluto ka sa adlawng kalag-kalag, dili na sa sala. Alang-alang di na lang ka mukaon. Kay adlaw ros kalag-kalag di na lang ka magluto. Oy dili na sala kanang magluto kag kalag-kalag. Luto oy, kaon man gani ta. Kaon pa man ta. Kawas og di na ta mo kaon. Kay usa may rason nga nung muluto ta. Di kaonon. Ang sala diha, no? How about sa mga pagkaon nga giluto sa kalag-kalag? Sala na nga mukaon ta nini. Ay na siguro. Nagluto ka para ihalad. Onya sayang man, di biya na mahurot og halad. Kanang musampit ka, kanang sobra sa hinalaran ba? Kaunon biya na sa mga buhi. Kung mukaon ka ana, sala na, kay gihalad man na. Una, sa pagtulunan sa Dios,
diha sa Buhat. Ayaw pula lang ko limot ani ha. Buhat Kapitulo 15. Buhat Kapitulo 15, 21 masiguro ni. Ingon din nga 29. Okay. 29. Ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios. Ayaw kamo pagkaon sa dugo nga mananap o gituok likay ang salaway paghilawas. So kanang mga gihalad sa mga Dios o gihalad-halad anang kalagkalag, patuo-tuo man na, traditional man na, pagans doctrines na siya. Kung naay mga pagkaon nga gihalad unya di man na morot og halad, naa magyud nay sobra. Unya karon kaunon man sa mga buhi, ayaw apil ana. Ayaw apil sala gyud na siya kay gidid-an man ta sa pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad na. Pero kung magluto ka sa panahon sa kalagkalag, natural kay buhi pa man ta. Luto ra diha, ayaw ra ihalad. Kung naay mo bisita diha, imuhang mga kaila, uy pakan asad. Ayaw pug ina nga, uy kani baraba mga kalag ra ni. Mga kalag-kalag sad mo. Wala ra ba may kalag-kalag dire? Wala magpasabot nga wa ka mo apil sa kalag-kalag, kung naay mga bubisita dili na lang nimo pagkanon. Murang punag na hyper na punoon. Pakan kay mga bisita man na nimo. Pero kung muingon na sila nga mga kalag me, wali hiusa isa pakan ayaw mo tuutuon ang kalag pagkadako mong buhi. Hikap-hikap pa buhi ka uy. Ayaw iladay mong kaugalingon sa kalag. Na kay kalag pero dili. Wala buhi pa ka. Wali pakan Pero kung kuan kana nga mo ihaw kag baboy para ihalad nimo kay adlaw kalag-kalag mo nay sala. Mo nay sala. Pero kung mo ihaw ra ka diha kung sa ihaw nimo diha, lutuon nimo kay mukaon ka, di na sala. Wa man nimo na ihalad. Pero kung gihalad na, mo na nga sala na. Mo nay sakto nga pagkaistorya. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Nga imo kaming gigiyahan o imo kaming gipukaw, gipahimata sa takamatuoran. Mahitungod niining kalag-kalag. Salamat Ginoo nga imong ibutang ngadto sa mga kaigsuonan nga nakadungog niini nga mga pagtulon ng mga mensahe nga gikan kanimo. Nga dili gid sila Ginoo mahadlok o dili gid sila Ginoo maulaw o mabalaka. Amahan Dios sa makagagahom nga dili na gid sila mo apil sa kalihukan nining kalag-kalag. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios nagatiman kanamo bisan pa sa espiritu ng mabahin nga mo'y among gikinahanglan ang imong mga pulong. Salamat o Dios nga wala nimo ihikaw o wala gyud nimo o Dios ilayo ang imuhang pag-atiman kanamo. Imo kaming gipadungog sa tinuod nga mga mensahe o mga pulong nga nga among gikinahanglan sa pagpuyos kalibutan aron kami mahimong takos og angayan sa imong panalangin. We declare blessing sa tanang nakadungog nakabati amahan nga dili gid sila Ginoo mahaylo sa kalihukan sa kalibutan. Mubarog sila sa imong mga pagtulunan kay ang mga buhat sa kalibutan imo gyung gikasilagan. Salamat o Dios sa imong pagtudlo pag-atiman kanamo. Ang among kinabuhi alang kanimo. Mga pagdaig pagpasalamat alang kanimo. Kadungganan alang lamang kanimo amahan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Kini inyong suon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad magapagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus ang Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang, Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among